kami sa among pagka relihoso, kaming pari at the same time kaming itawag relihoso, meaning na kami grupo nga aduna kami vows of poverty and chastity, nga gitawag kaming religious priest, religious kay we belong to an order, a religious order. And every time maabot kami 25 years sa amuang simple profession, sa amuang mga vows, vows poverty, chastity and obedience, itagaan kami higayon sa amuang grupo nga makaadto sa Holy Land. Basta maabot ka 25, dili pwede advance, di niya kakaabot, no? Advance ka din, basi 24 na kakatuig kutob, mapanaw na ka, maunsa ka. So kinala, maabot siya kag 25. So muna, one day, katong naabot ko 25, 25 years sa akong, sa akong religious life, dahil sa akong pagkapari, karon murag, wak ko na sa'yo, murag 28 naman siguro ko sa akong pagkapari. Kalimot na po ko. Basta katong mga, few years ago, na 25 ko sa akong pagka-religious, then we were given a chance to go to the Holy Land. And dito, naiusa ka lugar dito sa Bungtod. Bungtod guys ya, may kaindahan Bungtod. Eh, adunay usa ka simbahan. Di ko sigurado, but I think that was the Church of the Transfiguration. Diin, pagsulod nimo sa simbahan, before sa entrance jud, sa right og left, adunay gagmayng chapel. Ang dito, motoy chapel ka Moises, ang diri, chapel ni Elijah. Then, dito rin sa simbahan, morento ang katong para kang Kristo. When we went to that place, I remembered the gospel of today. The gospel of the transfiguration. Karon sa ating ebanghelyo, gisulti diri na si Kristo na transfigured. Meaning na usab ang iyang bisti, ang iyang panagway ni hayag. So pag-adto na ko itong lugar na dito ko nakahinomdom sa ebanghelyo, kuamone siya ang transfiguration. So magkaroon sa itong ebanghelyo, si Kristo na transfigured. Nausab ang iyang panagway, ang bisti, na puti, kaayo. O gani, aduna pa'y nisulti. Niingon diri, na kini ang pindaga kong anak na akong gikahimutan. Pamati kamo kaniya. Naghiskot kabahin sa kahayag. Adunay usa ka istorya kabahin ni Mother Teresa of Calcutta. Siguro kaila kamo kaniya, no? Mother Teresa of Calcutta. Usa ka adlaw, adunay usa ka TV station na nagpadala usa ka crew nila dito. Na katong pinakamaayo giadto dito sa ilang lugar. O they tried na kuha ang footage o video ang ipangbuhat nilang Mother Teresa of Calcutta o iya mga sisters. Diin, mato siya sa mga lugar na adunay mga himalatyon sa dalan, ilang kanipikapon, ilang dalon dito sa ilang center o dito ilang amumahan. Hantod kani mamatay. Ilang liguan, pakanon, kung sa ilang mahatag na matabang kaniya, ilang kaning buhaton. Unfortunately, kaning TV crew nga niadto dito, wala gadahom nga sulod sa center dito nilang Mother Teresa of Calcutta, ngit-ngit di ay. Gatuo sila na hayag dito ang ilahang ko ang video, pero nasayop sila. Kay ngit-ngit, gagmay ra, templo to sa una, gagmay ra ang mga pitana. So, practically, maglisod sila kuha ang video. Ngit-ngit. Then wala sila backup, wala sila dalang mga backup na lights para unta hayagan. Pero anyway, ang katungkol sa kakauban nila ingon, na anyway, na namata diri, ato alang diyong panayunon. Basin lang nga sa ato pag-video, pag-picture, at doon ay mga makuha na maayo. So nagpadayon sila sa ilang pagkuha o coverage sa ipangbuhat nilang Mother Teresa sa ilang center. Diin, ilang giamumahan ang mga pobre na mga masakiton na naghida lang dito sa mga kadalanan. Itala nila dito para amumahan. Hantod sila mamatay. Kung maayo man, mas maayo. Pag humaan nila, kuha silang video, sila narsurpresa.
Walay suga, ngit-ngit kayo. Walay suga, pero ngit-ngit kayo. Pero ang output sa ilahang footage, nindot kaayo. Sakto kayo ang lighting. Nasurpresa sila. Ang katong nag-video later on siyang libro, niingon na ininisiguro kung ang tao na magbuhat o kaayo o gugmag, pakita gugma sa iyong isikatao. Dili kani ang exact yun nga wordings o nahitabo, ako lang gi-paraphrase ka English magutok kong napasahan sa libro. Pero more or less mo ni siya ang istorya. So katuwa so, katong kuha o mga pictures o video dito na even though ngit-ngit ang lugar, nindot kayo ang picture na kuha. Kung natuwa siya na adunay kahayag ng mysterious light tungod sa kaayo o ang gugma na gipakita lang sister ni Mother Teresa sa mga kabus ng mga masakiton. Maiksun ko Kristo, kita usab, isip mga Katoliko, isip mga anak sa Diyos, isip mga sumusunod ni Kristo, giawhag, na unta kita mahimong kahayag sa ubang mga tao. Adunay mysterious light dito sa lugar, sa sentro, sa center nilang Mother Teresa of Calcutta, tungod siguro sa ilang gugma nga gipakita sa ilang mga igsuon, sa ilang pag-amuma sa mga masakiton, sa mga himalatyon. Ila kanang ibuhat puno sa gugma o tungod nini murag na inang gawas nga mysterious light gikan sa ilang mga naong o sa ilang mga salawas. Kita otab, kita usap unta, iawhang nga sa atong pagpuyo isip mga Katoliko, sa atong pagbuhat o maayo sa atong isikatao, mahimo unta tag kahayag labi na sa mga tao na nagpuyo sa kangit-ngit. Ang kalibutan karon puno sa kangit-ngit. Tungod sa kagubot, tungod sa mga dili maayong binuhatan sa mga tao, makaingunta na daghang lugar sa kalibutan nga adunay kangit-ngit. O daghang mga tao na nagpuyo sa kangit-ngit, nanginahan na sa kahayag para magiyahan sila balik ni Kristo. Kinsaman, asa man sila makakita nining kahayag para mabalik sila ni Kristo. Kita karon isip mga Katoliko, isip mga anak sa Diyos, giawhag na unta, pinagi ka na to, makita sa mga tao nga nagpuyo sa kangit-ngit ang kahayag ni Kristo. Pinagi sa itong pagpuyo sa Ebanghelyo, pinagi sa itong mga maayong binuhatan, pinagi sa itong pagtapang kanila. Every good deed na itong mabuhat sa mga tao, mahimo kaning kahayag kanila. Pero every evil deed na itong mabuhat sa mga tao, mahimo po niyong makapuno sa kangit-ngit sa ilang kinabuhi, makapuno sa kangit-ngit sa kalibutan. Kita, giawag na magpuyo sa kahayag, dili sa kangit-ngit. Nga naman, kaiya kita kang Kristo. Si Kristo ang kahayag. Ang kangit-ngit, mao si Satanas. Usbon ko, every time maghimo kita dautan sa itong isikatao, atong gipunan ang kangit-ngit sa kalibutan. Atong gipunan ang kangit-ngit sa mga tao karon nga nagpuyo na sa kangit-ngit. Pero every time na magbuhat itag kaayo sa ubang mga tao, atong gipakita kanila ang kahayag ni Kristo. And hopefully, pinagi sa kahayag na atong napakita kanila, pinagi sa itong magbuhat o maayo, ang mga tao makatultol balik ni Kristo. Kita mapasalamaton sa Ginoo na gitagaan taghigayon o oportunidad na mahimong kahayag sa mga tao. Unta, ato kaning tubagon ang hagit ni Kristo nga mahimong kahayag, nga mahimong kahayag sa ubang tao o diri sa kalibutan, pinagi sa pagbuhat sa angay na tong buhaton, sa pagpuyo sa Ebanghelyo. Maigsoon ko Kristo, aniya kita karon sa second Sunday of Lent, panahon sa paghinulsol sa itong mga sala, panahon sa pagbago sa itong kinabuhi. Although aware kita nga kita unta mahimong kahayag sa kalibutan, although aware kita nga unta kita mahimong kahayag sa mga tao, pero sa itong pagpuyo, usahay musipyat kita. Usahay makahimo kita daotan sa mga tao o even sa itong kaugalingon. Usahay makahimo kita sala nga dili makapahimot sa Ginoo. Usahay
makadugang kita kangit-ngit sa kalibutan. Busa karon sa panahon sa Krisma, kita giauhag o gitagantang opportunity na paghinansulan ato mga sala, pagpangumbisal, pagpangayo pasaylo sa Ginoo, pagbag-o sa itong kinabuhi. Naunta, pinagi nini, mausab na kita. Kung gikan sa kanang dili maayong kinabuhi, unta, mamaayo na. Kung mamaayo na itong kinabuhi, better unta ang life na ito paghuman aning karisma. Naunta, pinagi sa itong kinabuhi, makita sa mga tao ang kahayag ni Kristo. Dili sa yon ang hagit sa Ginoo na unta kita mahimong kahayag. Nga naman, kay nagpasabot kani nga everyday magbuhat kita sa angay na itong buhatan. Dili sa yon kay atong ang ato ang kanang ang atong kinabuhi isip usa ka tawo sa kalibutan usahay mo binat na to o mubira ka na to paghimo o opposite sa mga gisulti sa Ginoo. Palangit ato na gisulti sa Ginoo mo nagiging simbahan mo ni angay buhaton pero atong lawas magsulti ang atong kaugaling magsulti maghimo kag opposite nini kay malipayon ka sa pagbuhat nini. Adunay mga tentasyon na maabot sa itong kinabuhi samtang kita maningkamot na musunod ng Kristo, samtang kita sa kanang mangumpisal, samtang kitang maningkamot o kanang naipangandoy nga mabag-o, daghan po kayong tentasyon na maabot sa itong kinabuhi na mababaga na ito, na mubira balik ni Satanas. Sa tabang ni Kristo o sa itong pag-ampo o sa itong pagpaningkamot, makaya na ito ni na mabag-o sa itong kinabuhi. Kitang tanan, tagaan ni Kristo laing panahon o another chance na mabag-o sa itong kinabuhi. Kung kita natakaroon sa panahon na kita makaingon nga usa ako kadakong makasala, na murag natin nabuhat na makaingon tanga dako kayong sala na murag lisod na kayo mapasaylo, murag maulaw na tamusulo sa simbahan. Ayaw kawadaan o kapaglaom maiksoon ni Kristo. Balik lang ni Kristo. Hinusuli ang sala, pangumpisan ka niya o si Kristo sigurado mupasaylo ka na ito. Kaya siya man tinuon nga mahan, tinuon nga maluloy yung amahan, na kanunay muhata ka na itong chance para mabag-o sa itong kinabuhi. Walay usa ka na ito diri na way sala. Walay usa ka na ito diri na wala nakahimo o kanang sayop sa kinabuhi. Walay usa ka na ito diri na wala nakahimog may itang dakong sala sa Ginoo. Naadyo sa itong kinabuhi nga musipyat kita. Usbon ko, balik sa Ginoo. Mamalik kita kaniya o Ginoo. Muhata kanunay ka na itong another chance para mabag-o sa itong kinabuhi. At sa itong pagbag-o, mahimo ta kitang kahayag sa mga taong nagpuyo sa kangingit-ngit nining kalibutan na. Panindog, palihog.